buod ikaw inday o ako nang naasawa. Daghan pagihapon ang nagtinguhang mailog ka. Nabala ka kining dughan nga simba kog imong biyaan. Kay bugtong kong bahandi kini lamang kabuutan. Matod nila ang gugma buta, wa mo makita king hitsura. Kay gwapang sexy ka, wanay kwentang kamaldita. Gibiyay-biyay ako nila, basin kunog gilumay tika. Kay nganong nabutaan ka, di katuhuan na ang kuna. Apan gitong ang akong guma, ayaw kahadlok nga biyaan ka. Bahi kung ka maghitsura, apan pinangga tagihapon ka. Ang mata kerting budlata, napay ilong has ng kislata. May ngabil nga naglambi pa, ambut ba uy hihiguma ka. Matod nilang ang gugma buta, apan laki kining ako kay di ako buta. Ang gugma ko dakog mata, di matanibisan wag ko pa. Mayutan o kwartahan siya, putli kining pagbatia. Di makailog bisan unsa, Isaat kong unungan ka, kung may gubat managuta, kung may linog managanda, sa kalangi magsauna. Maukini ang imong